Asa inyong anak? Ah? At sa madoy, asa yung mga ba ay ito tingala asa na yung ganyan. Espiritu Santo, una sa kalayo sa imong tugma, ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad, ipadalang imong Espiritu, o mamugna siya, agway sa yuta. O langit ng amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagadaig kami kanimo ug nagahatag kanimo himaya. Uban ni kami sa imong pagampo ug bendisyon ni kami diha sa gugma. Imo kining altar o kining mga religious items, mga hulagway sa atong Ginoo para dapit sa igahin alang sa pag-ampo. Patalingugi ang mga nagdaig ug mga pangaliya sa tanan. Numuanhi dinhi aron pag-ampog imo nga makapahimuot kanimo ang imong pagsimba di kanimo dinhi. Padala ang Espiritu ni Jesus aron paggiya kanila ug dawata ang pagdaig sa mga mapahubsanon ug mahinusulon nga kasing-kasing. Gipangayo namo kining grasya o santos nga mahan pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug igsuon diha sa gugma ug kay usa sa imong Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Po kita usole sa pag-ampo nga ang kalinaw mayanhaunta sa kang bisan kinsang balay nga ilahang pagasudlan sa antusa nangamuyo kami kanimo kining puloy-anan. Pinautunta nga ang kaluwasan mayan hiniining balaya sama sa pag-iabot niini sa balay ni Sakeo sa panahon sa imong pagsulod. Hinaot nga makapahimot kanimo ang tanang pumupuyo dinhi, pinaagi sa mga maayong buhat aron usa ka adlaw ni ana mopasulod ikaw kanila nganha sa imong walay katapusan puloy-anan sa langit. Kini among ipangayo kanimo Ginoo nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Espiritu Santo, una sa kalayo sa imong gugma, ang mga kasing-kasing, imong Espiritu, o mamugna siya, o baguhon ang daway sa yuta. Mga minahal kong higala, mga pasalamaton kita sa Dios tungod dining pagbendisyon gikan karon kining balaya gipanagiyana sa makagagahom nga mao ang mag-amo malini. Ang tagiyan niini mo si Kristo kinsa tungod kanato na imong tawag nagpuyo sa usa ka balay ug nagbisita sa makadaghan sa kabalayan sa iyang mga silingan ug mga higala. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, namati siya sa ilang mga problema ug mga pag-antos. Naghudyaka siya kanila sa ilahang mga piyesta ug kalipay. Nagtabang siya kanila sa panahon sa ilahang pagkinahanglan busa dining balaya pinatikan hangtod sa kahangturan sa madaogon nga timaan sa krus. Magapuyo dinhi si Jesus pinagi sa iyang gugma. Nautunta nga anaa kanunay sa gugma sa maayong Dios ang pamilya nga nagpuyo dinhi ug ang tanan kaninyo nga mianhi aron sa pag-apil dinhi dining selebrasyon. Kini among Ginoo. Amen. Kaninyo Nasab kanimo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Amahan, Anak, o ang Anak, ug Espiritu Espiritu Santo. Amen. Kumbres.